Palpala! Pira ni mo edad la? 20 City. Tikita mo baskog pas lula ka tarak pergi ka motocross Wala ko kita kay mo. Galay ka. Mayad ba no? Kaya mo jatan mga kasimanwar sa may banwa kang lawaan mahilig mo sanda maglingaw-lingaw rya magterak ka motocross ikarwar niya lang karwar niya. Ano rya no? 4x4 kag una pa lang sa motocross. Una pa lang sa motocross. Tinami no. Salamat la. Base may mga kasimanwa ka mo nga kakita rya sa atin nga video dya tamyawan nyo be. Kaya tamyaw ko taga di pulong ini.
Dipolog City, mga day sino? Mga Ramirez pamilya, Bandibas. Right. Nagati, very good. Ako lang tayo. Galing ka? Kaya, Ay, kinatamya ko pala yung mama ko dyan sa Katipunan, sa Bukadan Norte. Sita, harigan yun. Mas nakita na dyan. Rigya sa Painis Festival dyan. Kadyang adlaw, katero kami ka motocross. First hit kadyang karera. Production category siguro dyan. Alright, Jason Lotilia. Ahead of them. Yes, Lotilia making a lead. Yes, nice jump. Lotilia 217 followed by 325. Lotilia is still on the lead right now, followed by 325. What a berm there. That's a big lead by Lotilia. Hey! Kinapa, musta? Main trakaw? Ligo natin si Jay. Say hi. Ayos. retired sa motocross. Laban si ni Jason. Dahil sa ano pa na ito. Di mo ba? Sinura Barskira? Ay, bago motor Barskiaw? Bago. Ito si Jason sa Karabayan lang na programa. Ayaw na. Okay. Ayaw na, nagkabot na. Ay, rin, itong ano, grupo. Ada, magtuko to karon. Okay. Sige. Ada. Morning. Mga grupo ka, mga starters group. Sunod ka lang, tissue boy. Mga DDH, dilap. Teka lang, nasa pa? Plano pa ikaw? Igota Laren. Chef mechanic. Musta Lar? Okay lang, Master ah. Ano diferensya ka dyan? Medyo ginantik lang na. Check mo dyan. Dendara mo kaya ka? Mo dyan? Mo dyan rider to sa Bandam si Gaga, mga Taligong Brothers. Hello everyone, good morning, good noon. Masanoy? Ayos. Santias Group. And Ukaban. Sir Ukaban, morning. Nung Arbia. Masanong? Happy New Year, Gle. Binbinaw? Galay ka, abi ko kuligay. Ay, ora Gle. Lailuro ko. Medyo mga amigo ta.
Naka-trend bro pa? Ara pa? Good morning everyone. Ang amigo ta dya. Tadi na kamo? Di Maras Japon. Maras. Maras. Palo matigi. Balem. Truay Gimaras. Truay si Balem. Pinapak mo ako? Ayusin yung pistuan niya ba? Ah? Kaya nagramig ba? Rigyagi ka muna pistuan. Rigyag. Maaron na na rigyag. Tirarin nyo edad la? 70. 70. Ikaw ta na? Ikaw ta na lang? Magbarkada ka mo? Hello ba na post ko sa YouTube ba ay direkta nyo, pagitaan nyo ang antikin nyo ako, tapos i-like nyo, i-share nyo, pag i-subscribe. Abaw, kabay pa kamay lang lang mo, may bago pa lang nag-upisa. Sige ano la? Abal kasi